Ay isa di pa kayo magkita na. Ay tabunan sa kuanoy kanang mangga kay dako kay mangga nya gamay mong naong. Daw, klaro ha. Dagko makay ko di mo mangga ko, di na kay ka maklaro. Paspasi. Klaro kan mo dia. Klaroy. Amay dahon, mura magdunggan na imong dahon. Oh, si Tiboy wa makit eh. Tapos sa pitikit ng isa pod. Managun ta. Kana pa lalo mo, no? Ang pitikin no. Yal sal. Tanaw na to be, maabot ba ng layo? Di daw. Kabuta gyud. Na may layo kada, maabot mo na. Nagtapok baga kayo. Di maabot na kay mahulog pa sayang kayo mangga. Ang gani no. Apar mangga dio, apa kay ba di pwede singsangan. Ang gani. Abay ko mga amon nan ba. Ulo ta ba. Oh. Kapa kay manggani mo dio? Mangga diri gani, ang diya to pala dio pakampot, pangulog ba. Grabe na ba pungpungaw ako ang kuano ha, padakoon. Di daw, nabuta daw. Kumango ka magawas god. Mga mangga ba sayang kay ba. Mahulog. Oh, nanang mga master oh. So, nagkoon na. Abot na. Abot mo na. Abot. Abot today. Kuyawa gini. Kana maglaga dia kanin. Abot di pangin na. Kuyawa gini. Dili na. Naibiliban ako himo ba kay kusog kayo. Baliwara. Abot na pangin lang dito sa pakalayo na. Kuyaw gyud kagyod. Ya tanaw na to mga kauban. Nag-vlogger diri. Atong kauban ubalay may nakuha. Ana ra din tago. Iya ko mga vlogger diri Ayuha. Ay abot jud. Tiyo kitang naong. Abot jud ako. Awala ko na gwapo kay kuya. Sa gwapo nga. Purong ra may kita. Daw. Wa kagawas eh. Nang bawat oras ay ikaw. Sabi na ako, balutiro re, singer man po din eh. Sakaben, sakaben. Dili lang. Manggain ko. Daw. Daw, halo. Kuha na na oy. Sa kilo suna. Nagko na kayo oy. Oh, naglunot. Ay, di na mo. Wala pa. Mal. Okay, kinaamo ba? Wala pa lagi Basta kay manggang ya pala apil na na. Ginog na. Oh, gamit tapos ginog na. Ay, lagi kinanaw lagi. Pero kaya di na maabot. Kaya di na maabot. Lar. Di na ni maabot. Papilin ko, mudjur na ko. Manata man ganin ko Teka magupapil dito ko tarong. Loy. Naidala na mo kanina, kuan, sa Ismail. Dagko kayo. Papila ni. Dagko kayo to gangro. Lagi dito, kuan, sa Ismail to gihat tong ganggang. Ay wala, ay ganyan wala na, giban bay na ganina pa. Giban bay na Mana day? Papila na Gamay lamang panahon na mga 2 ka semana, harbis naman ta. Bidaw, abot ba? Di makita ay. Namungpong man. Di makita ay. Ay, paspas jod. Suga. Bigay ko na kay tungtong ni manggan mo. Kusuga giday no.
Hindi yung mabangbang. Kusog. Jun na lagi mo kilari. Oh, wala na papel do. Baliwa raman. Dali raman kagiti mo. Oh. Kita kayo. Pila mo man 5 mil basta naay mo tanaw. Pila? 7 7 mil. mil. Asa na mo tanaw? 7 gina. Pero guay mo tanaw 700. Para sinito. 700. 700. Na. Kusog gid kag nay mo tanaw. Bayabas. Pero pungpong kayo. Na. Ang gani ba bayabas? Di kay ako paspasin na da kay ako aning kuno hantod balhin nimo. Ayan. Kamay nang mana. Pasigyod. Kabalhin pa man karon. Loy kay si Dango oh, pastaram ng tabi niya na. Nya. Luya mas dango. Kurot na mo dango. Ay ko mong naong lang hagda no. Kuha ba hagdan do? Kuan, kuayan. Tukuran tani oy. Kuha kay kuayan to kay. Ay, bus na gol. Kuha ko mabalik na oh. Daghan kay ng bunga. Gol, bahala mo. Daghan kay ng bunga na. Ay, tukuri na. Kay vlogger no, creator kay ba? Na ra ba ni si kuan? Ha? Sikat na ra ba mo? Kubalhin ani di ara na. Ang ra bali aron. Ang kanal ko dong tabok ba? Na. Walay lisod no? Basta haod. Lar. Walay lisod basta haod. Patay. Para ba kami sa manggar ba din ko? Kapag gani kayo. Spasi ba kay kapoy na ko. Kay ko mo kani wala na. Ibali na ni mo lang dagan no? Dango na kadango. Ang dadang kay na dia oh. Kanin ko. Daw. Pungpong kayo. Shoot magyapon ingon nimo. Gagmay na mo papel. Maugat ko ta ba? Pasulod ko sa pil. Gani. Ako ang ipukusan barong kusog kay isang balot. Pero kusog gini balot yung bataan ni. Sa una pa ni. Good, lamatin ko. Bisa ko mo tanaw ni kusog ni siya mahuman ni siya 5 pinakagamay. 5 mil. Kana pong mga duha diyan nagpaway na, mas kusog po na sila. Oh, grabe oh. Kusog kayo mo lingkod. Idol Dumayo. Sige, pura sa Idol Dumayo. Mana? 3 minutos na lang. Wala gaman na ngayon ko. Oh. Pulo ko na ko. Nagmal pas ka ko, gatos lang. Ano naman na? Bunate kayo, balin pa karon. Dagan kayo niya nire, oh, balinan mo. Yo, Idol Dumayo. Wapo na kay kulo. Awa ba? Pagkadalan. Tara mo idol mantinga si Jumay. Oh. Saman may, wana tayo pisi. Wana tayo pisi. Ha? Wala na? Ben, ay na Ben. Nagkakit bungan Ben.
Kini dong, kabot tadi dong. Kabot tadi, kabot kana. Baba na, baba. Baba. Ako suga po na ako. Kato. Okay. Sige daw, sige. Bilo. Siyaw-siyawa naman ang magpumalot. Sayaw pa, alsa kagdan. Pagkuman, budot sa saka. Sige, alsa. Pasya? Yung sa rumah pagplastat, pinatakilid man. Okay na na. Gamay na lang. Apa to tukod na to? Kanang dia ka dango. Pura na. Bali na. Siyang sa kada alyan manting. Ama dalon lar. Kabot na. Capital B-E-C-E-X. Basic. La, murag mo tumba. Bitasaw. Sayaw kay nalsa naman. Iwa. Mura lang magwa. Oh. Pas masingo. Magungton, kusog man oh. Hindi, nakuha ang dito. Ay, huwag ibahan lang. Balik ng kanda ron. Lapas man lar. Ay bugata na ba? Gano man iya kalsa? Ay pasod din na. Pasod. Oh, sud man gid ay. Taasang. Sumpay hagdan, sumpay. Baliwara kalsa. Balik upat ka kawayan. Saka na po isa.